Good morning mga idol. Sa iyo sa may sentro, malit sa Iksudan. So, panamin yung mga idol. Ito sa may merkado. Kaya wala na may sudan. Ay, ugaw magkay, ribet ang mga agi. Ako na lang ko ano. Ano ni na? Kulay niyo. Saya. Kusog ang lobo sa butay. Sa titaw kana tong dila-dila aw sa to. Ha? Gusto pula. Kana? Mo na katong tambal kiti ay. Oh. Lagi? Kaya pinapal tanay na sa kanan. Namas kana katong kuwarta. Tagsuga. Oh. Ahabo. Malik mi sudan day ay. Aw. Wala mi sudan. Dali nag-abang niya sa inyo? Wala pa. Hindi na mag-abang niya. Ismail? Kuan man to ni kuya, og isara kay double deck man na, og isara 2,000 ang 2,500. Ug duha sila tag 2,000 nila kada usa. Hindi na ka estudyante. Oh, estudyante niya. Bayar po dihan ba kuan? Oo, bitaw kay pati Lalaki. Oh. Lagi. Kita nun. Sige ni. Pituway na. Paami. Pituway no. Gini. Kaya gamot na gamito na sa kamang gamot. Patya na ay. Ako ang gamot okay. Gani, patya na ay. Ko ami. Pagyan na biday. Naghinlo sila sa dalan. Oo. Sagot ng dalan. Uban driver di mo bigay ay. Sige bigay. Ang uban kay kasabot. Oh, bao man na lagi daghan. Oh. Farmers. Guys, sekali. Aray nako.
tindira dire guwapa kay. Susunod na magtanong tong kuya. Oh, to dito ko. Tulo ka. Oh. Iya, dala ninyo. Oh. Uy, ano man lagi okay na? Okay na? Okay is not okay. Okay. Kira na dai. Oy, ano man nagigilan mo na? Sama ka na mong gariyan ang mga idol. Ang sa sihon, sana. Oy, ma'am! Hoy, Guys, nabira tayo. Good morning! Morning. Kaya to. Saan mo maligyan na ba? Relax. Ha? Amo pang tanahon. Ma'am. Ay, nalihan ko dai. Amo kuan ra? Oo. Ngayon naman siya na ate. Makamit. Kasi nga, Oh, lagi. maulaw mo kung moingaw dito to. Kung nga, panangkid lang eh. Ngayon naman siya katong laki. Tuba eh. Ah. Maulaw. Oh, ang laki dai mari dire. Mga sa dati. Ako, sige, sige. Ito ba problema? Yo. Mga pre na ka, mga pre. Mamaligyan ta. Di pa na eh. Oh. Loya pa. Saan mo ba? Ay, kuan lang. Ayaw, mga pre. Dili eh. Unsa na? Oh, tanan mo? Tanaw. Ah, Tanaw niya ko. Mamaligyan na ron. lagi kasi no. Wa baka na mahurot ron siya sa. Ano na, bidyo-bidyo lugar. So, wa baka na mahurot ron sa mga kuan. Yan na niya. Di naman ba masigo ang kuwan? Ano dito? Ay, siya to. Eh, lang bukat ba na. Di man ba masigo ang ano ba? Lamisa, Lamisa daw dito. lagi mo dako. Ba masigo. Ano na? Ano ni? Kan basta makaagila. Oh, nara. Eh, saksa nang uwi doon. Oh, kira. Maka-apre na dala ya. Oh, Kasi ang sana mo dong. Sabi na sa nilinin. Magdimo ko gari-gari na ko. Ang batas ba? Yapi. apa nih mong stock yung ito no? Bandagan pagid. Mga sala, display mo sila dito. Pero gani ang gamit pa ni English. Iban pagid ko ito. Manicurista, tungtong sa Hmm. Ako pang tagiya. Sayang. Kapag kanina mo mabalikan, kung mo ang plano ani mga idol mo sa ipasa sa mga mga sa isuon. Para nga ma dispose siya kay basin maadtan ta ka expire ani. Pero oh, dapat pagid. Drinks. Ay, sana. Ano sa doon? Abli ba na? Ano? Isa? Sarado? Rado mo? Dagan pa kayong asin. Yan na. Ano yabi? Oo sa. Kaya bilis na ko tanan. Sari-sari ito. Ang nakita tayo dayam to. Ay. Tara, tara. Hindi, ito sa dito. Ah, sige, sige.
Tumila mama. Isang speaker mga idol. Sigurado na ba yun? Ha? Ay, buntag na ay. Buhay sa. Luya pa yung lawas. Di po sa mitre mga idol. Sa mama. Idol o. Buwang eh. Oy. Oy. Ano lagi mo? Magsusi diha eh. Ha? Magsusi diha. Nya. Yung pagka mo display, o ba nang lanan ni mo siya to? Dati pa ipatisli kuya kay Sima. Karong Balikan. sunod mga next. Yung mga expired niya na ito. Daghan pa kay. Ay, dili Amo Bayad na. ni, nakuhaan si Inday niya mga soft drink. Oh, Bayad ba yun? Oo. Ito ko. Malit ko din eh. Ha? Palit ni Mercado. Hmm. Hmm. Late sa may bulan. Nagsabi na ninda mo. Sirado. Wala kong ninda niya, day? Sirado pa eh. Lagi. Pwede di sa kami ko. Nya. Di sa athon. Tay. Ya, main na mo ko day. Kinabuhi. Hindi ni siya, day. 260. Ay, kung Kita sa lagi. Kadol po. Day, bilhin daw na mong yabe. Amo na mag-iinan. Amo na mag-iinan. Pabili mo mama, basin daw ulay kwaon ma. Kasi napoy kwaon niya dito. Oo. Iya ra ma. Kaya ano man naman daw niyo panguhalay ko ng ubang baligya. Okay, ang kato mga soft drinks may kuan. Dala pa yung soft drinks. Usan pa? Oo. Ako sa ring Mercado. Kaman. Yes! Ilan ni kuan? Ilan ni punto? Ilang punto? Saging. Pili. Lakatan. May lakatan ani. Ano, lakatan ko. Aman ka mo? Baka man siya, day. Ilang kilo? 50 na. Kana timbangan doon. Saging mga idol para sa Ilan? Oh, cinta. Thank you.
Kami sulod. Okay, kang itwit. Ito wala niya trabaho. Donut mo, sir, na. Kami. Mari. Gulay. Ito gulay. Ano may bati dito? Ha? Kami baka. Aman baka. Bakahan ada bet. Ay, ano ka pansin? Iba ini. Bila pa rin ah? Salang? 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 Ay, ito yung pancit mga doon. Gulay. Para nanay ni Julio. Shout out! 85 tanan. Dili. Thank you, sir. Ako pa na i-upload. I-upload pa na ko na YouTube. Sa YouTube. Meron. Da. Baka. Kaning baka. Unod kay para pang kuan. Ilang kilo? 500, sir. Ilan man? Ay, 370. Dagan kay ko na kilo. Oh. 70. Ilan man ikaw na? Sana lang ni kulang sa next time. Tanawa na. Senta palilog, sir. Lalaki ka, Dre. Lalaki ka, Dre. Ano ni? Darling. Ayun na. Tumutulog na siya. Ang tatay. Tiga. Ito mga idol. Kating ugon. Ang kilugonan. Kilugon nga isda. Kilugon. Oh, that's so cute. Ay, wala niya dahon. Ay, yan na.
Kita kinugon ng lahi. Ang isda. Anong kinugon ba? Talaga. Oh, lahi na po ng isda ba? Kaya na. Kanina lang. Ha? Kanina lang. Ilang kilo? 140 sir. 140 kilo. Ha? Isa lang? Sarap. Pamalit lamas na ini lain-lain. Malit ito lamas na dito. Marami kilaw lang. Batang bakit? Ate, tamban ate. Ilan tek? Ilang kon? Ha? Bunga na ako, gabi. Panglamas. Apa to panglamas? Ito. Ito panglamas. Doon. Kaya sa tigas.